Mga Kapelyano, daghan kayo ang akong madunggan nga born again daw sila niya kay gidawat daw nila si Kristo as their personal savior matod pa nila. Muna nga muni tinuod daw nga Kristiyano kanang gidawat nimo si Kristo. Ang pangutana diha, kada bang Kristo nga imuhang gidawat mao ba ng Kristo nga naa sa Biblia? Mao ba ng Kristo nga gisangyaw sa mga apostoles? Kaya ang Kristo mga Kapelyano nga gisangyaw sa mga apostoles, ang tinuod nga Kristo adunay inahan, nagrespeto sa iyang mama. Ug si Kristo mismo nag-endorse sa iyang tinun-an nga dito sa pilan sa cross, giingnan niya si John, the beloved, behold your mother. Masama ng mother sa Italia, mama. So, si Jesus mismo mo'y nag-endorse sa iyang tinun-an nga dawata ang imong mama. Di ba? Muna mga Kapelyano nga ang mga tao nga nag-ingon nga gidawat si Kristo pero ang inahan iyang gisalikway ni Kristo, dili na tinaw niya Kristo. Nibantay hinumdumi. Diya sa Mateo 24, versikulo 4 hangtod 5, kama 24 hangtod 25. Nga nangingon si Kristo diha nga magbantay ta kay dunay daghan nga magwali nga lahi nga Kristo. Nagdala nga lahi nga Kristo. Kung daghang mga mini nga mga propeta, daghan po din mga mini nga mga magwawali. Unya, si San Pablo niingon sa Roma 16:17 nga daghan na mo pasalaag kaninyo. So kinsa man nimo pasalaag? Siyempre katong nauwahi. Muna tan-awa kinsa may nauna kay kun ang nauna gani mapamatun-an gani nga ang imong simbahan mo'y pinakauna. Sa ato pa katong nauwahi mao mo pasalaag. Pero kanang imo gani gipasakupan karon naulahi na, mao nay nagpasalaag. Di ba? Muna mag-ingat mga Kapelyano kay daghan kayo nga moingon nga gidawat daw nila si Kristo pero dili mao nga Kristo nga isangyaw sa mga apostoles. Kay ang tinuod nga Kristo nga isangyaw sa mga apostoles, nagrespeto sa mahal na inahan, wala nagsalikway. Pero imo gani nagisalikway, imo gidaot, dili ka kaliwat sa inahan ni Kristo, di ka kaliwat sa babae, di ba? So amping mga Kapelyano. Mga Kapelyano, atong hatagan og pagtagad ning nag-PM na to, nangutana siya, sus may ning atong tubagon pod. Si Arnold Balumpong, matod pa niya, mangutana ko nimo Kapelyano og lihog kog tubag, ang pangutana mao ni, kanang dagkong building nga simbahan ninyo, kinsay nagtukod ana, tao o ang Ginoo? Kana lang Kapelyano. Salamat bro sa imong pangutana. Ato lang ning buhatag video para daghan pod ang makadungog sa imong pangutana. Kay mga Kapelyano nangutana siya o kana daw building nga tag-as kay natong simbahan, Dios ba daw naghimo ana nagpanday? Kay nadto na magud tay video nga nagisgot ko sa Salmo 127 verse 1 nga ningon diha nga gawas kon ang Ginoo maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niadtong nagtukod niini. Maningos balang kasulatan. So sa maning kanang balay nga kon ang Dios may nagtukod or og ang tao gani mo'y nagtoko, dili ang Dios, kawang lang ang kahago. Gitubag din ni San Pablo diya sa 1 Timoteo 3:15 nga mao ang iglesia sa Dios, ang haligig patukuranan sa kamatuoran. So mao ni ang simbahan di ay. No? Ang simbahan di kung atong sabton nga kung ang Dios dili mao nagtukod sa mong simbahan, kawang lamang ang atong pagtuo. Pero dili man na siya building nga kanang concrete diha. Unsa man bot pasabot sa simbahan? Ang simbahan gitawag kini sa Griego eklesia. Eklesia, mga taong tinawag, mga taong tumutuo, mga taong pinili. Isa man tong una niyang pinili o tumutuo. Ang 12 ka apostoles, moto ay ang gitukod sa Mateo 16:18. Nga iyahang gipilian og leader nga si San Pedro, ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Unya, bisan pa gani ang kamatayon, dili makabuntog niini. Kuyaw gining simbahan na, kay way makabuntog, bisan pag kamatayon. Diba? Unya, ang kining iyang unang simbahan, iyan ning isugo nga manglakaw sa tibok kalibutan, meaning Katolik, gusto sa Ginoo nga mahimong Katoliko kay universal man makailapon. Unya iyang giingnan nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sumunang natay formula nga gisunod ang Trinitarian form, the Father, the Son, the Holy Spirit. O tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. So ang simbahan mo ay gisugo ni Kristo sa pagpanudlo. No, kay iyo masig tudlo dili pwede nga kanang ang Biblia ray mo tudlo sa sarili. Dili pwede nga ang nagbasa sa Biblia mura poy mosabot sa iyang sarili. Kun dili adunay simbahan nga mo tudlo, mo pasabot. Unya sa 20 ningon siya nga
o hinumdumi ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Now, ang saad ni Kristo gikan sa iyang pagsugod hangtod sa katapusan sa kalibutan naa siya. So kung ang imong simbahan gani muingon nga pag-abot sa apostolis sang namatay ang apostolis nawa ang simbahan adi na tinuod. Kay ni saad mas Kristo nga siya mag-auban niya mawa dahil sa tiyang namatay ang mga apostolis. Niya ang uban maingon nga nawa magun simbahan rad ning tungha lang 1914 ay kabuing. Di ba? Ang uban maingon nawa ang simbahan gud brad pagkamatay sa apostolis ning tungha 1863, 1980 ug unsa pa tong mga tuigas o lahi mga adlaw. Oh, di na mao. Kaya ang tinuod nga simbahan makasumpay nga wa ginay putol gikan ni San Pedro na ginay leader nga dunay kapuli aron nga mooy mugiya nga mooy gitawag magtimon diha sa simbahan ni Kristo. So gikan ni San Pedro gipulihan ni Saint Linus, sunod ni Saint Linus, Saint Anacletus, sunod ni Pope Clement, sunod si Pope Evaristos, and so on and so forth hangtod karon ni Pope Leo XIV. Wa gi pagkaputol na. Kung ang imong simbahan 15th century pababa di na gani na makita ang leader, adi na mao ang gitukod ni Kristo. Angkon ra gid na. Pero ang simbahan gani nga makapaatas na wagi putol ang leader hantod sa panahon sa unang siglo, mo na'y tinuod nga simbahan. Mo na makapiliano nga daghan na kamata sa kamatuuran o daghan na malik nga kining simbahan na mao ni gibilinan ni Kristo aron nato madawat ang grasya. No, di pinaagi sa sakramento. So kung mugawas ka sa simbahan ni Kristo, di wa kay grasya. Disgrasya labas mo diha. Di ba? Mo na nga kinahanglan nga mo subay kita ni Kristo kay si Kristo man ang dalan kamaturan og kinabuhi. Unya si Kristo kay man ang ulo sa simbahan nga moyang lawas. So di kita pwede nga mubulag sa ulo og ang sa iyang lawas. Kinahanglan ang ulog lawas mag-uban gyud na Kolosas 1:18 nga si Kristo ang ulo ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Nya matod pa ni San Pablo sa Efeso 5:23 nga siya mismo ang mangluluwas sa simbahan nga mao iyang lawas. So asa man ka magpasakop adto kas lawas nga dili lawas ni Kristo naka sa simbahan nga ning sulpot lang sa lahi mga adlaw. Oy klaro na diha dapat magpasakop ka dito sa tinuod nga simbahan diin si Kristo mao ang iyang giila nga maong lawas. Di ba? Og mao'y gibilinan sa tanang kamatuoran. Okay? So hinaut unta masabtan brad ang akong tubag nga hiskot og simbahan dunay duha ka matang o duha ka klase meaning sa simbahan. Ang simbahan una kanang building house of prayer no nga gimugna sa mga tao. Apan ang lintunganay nga simbahan katong gitawag og eklesia nga mga tao sa kongregasyon sa mga taong nagkahiusa no sa usa ka Dios usa ka pagtuo usa ka bunyag. Mo nag-ingon ni San Pablo sa Efeso 4:5-6 no nga usa ka Ginoo usa ka pagtuo usa ka bunyag. Pero kung doon na kay lahing pagtuo gawas sa pagtuo sa unang mga Kristiyano adi na mao na simbahan ni Kristo. Okay? God bless everyone. Amping kanunay. Mga Kapiliano, good morning. Matod pa sa ni Becky Kasba, kining naa sa atong comment section. Ingon siya nga, ning dako daw, ning burot daw atong tiyan, kay sige na tagkaon sa kuan, kanang kita sa sibot sa simbahan. Noon sa metos Becky Kas, oy, dili man ko founder o kanang sikta Becky Kas. Aron maburot akong tiyan ay katong mga muburot sa sibot katong mga gitawag og PBMA mga pastor borot membro alaot no sa man taon is Becky Kas magapiliano nga pasumanginlan man ta nga mo'y naghurot sa sibot sa halad sa simbahan nga wa man tay simbahan nga sarili. Walang God bless nimo Becky Kas. Loyan ning tawana bayhana taon ay nga nagsigir kita siya panaway sa Katoliko. Bisag dili tinuod, mahilig kay ni siya matod nila. Nahimutan dili angay na magkapiliano. God bless. Mga Kapiliano, kining ato mga kaigsuna ang mga diingon natong pagtuo ba. Kung walay libro nga gitawag og Biblia, di man gid sila motungha. Wa kay mga niabot og 50,000 plus ka mga Christian denomination nga mga simbahan. Wala gid na hitabo nga naa na sila kung way Biblia. Pero ang Katoliko mga Kapiliano, wala pa'y Biblia na nag-exist na, wa pa na-compile ang Biblia. Nga naman, kay ang simbahan ni Kristo, dili simbahan sa libro, kundi simbahan sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios nga dili lamang kanang nasulat,
kundi pulong sa Dios nga nagpakatao ug may puyo uban kanato gitawag ka nag-inkarnasyon. Sa to pa ang simbahan namugna gumikan ni Kristo nga mao ang pulong. Dili kay ang simbahan namugna sa pulong nga nasulat, kundi ang simbahan namugna sa pulong nga mao si Kristo o kining maong pulong nga mao si Kristo wala ni nakulong diya sa usa ka libro. Hinumduman mga Kapiliano sa Juan 21:25 nga daghan kaayo mga pulong si Kristo nga wa mas maapil og sulat niining maong libro. Nasa Juan 20:30. Sa ato pa, dili lamang di anya mo ikulong ang pulong ni Kristo diya sa usa ka libro kay daghan man siya mga pulong nga wa naapil og sulat. Mo na ingon ni San Pablo diya sa 1 sa 2 Tesalonica chapter 2 verse 15 nga atong huptan ang tradisyon. Tradisyon, unsa man ang tradisyon, either sinulat or kanang gitawag binaba. So duha ka matang da is tradisyon, sinulat ug binaba. Gitawag kinig sagrado nga tradisyon mga Kapiliano. Dunay mga gitudlo ang mga apostoles nga wa masulat dias Biblia, gipractice sa unang mga Kristiyano nga wa masulat dias Biblia apan gikuptan sa simbahan ni Kristo. Mo nang gitawag og sagrado nga tradisyon. Dili tong human tradition nga gisaway ni Kristo nga itong mga human traditions pagano kanabito mga patuo-tuo mao man ay mga human tradition, pero ang mga sagradong tradisyon nga gipractice ng daan sa simbahan sa una pang siglo wa maapil sa balang kasulatan sa pagsulat naa sa simbahan gitawag kanang sagradong tradisyon. So si San Pablo ning ingon huptan nato ang tradisyon, ha, bisan pa og sinulat o binaba o sila kay wa may tradisyon so wa sila makasunod. Mo na mga Kapiliano ang tradisyon o kanang gisarog sagrado apostolic tradition gikuptan na sa simbahan. Kinsa man ang mo-interpret aning sagradong tradisyon o kining sinulat nga maong Biblia? Ang Church Magisterium. So muna mga Kapiliano nga naatay CCC, Catechism of the Catholic Church, kaya siya mo interpret kung sa gipasabot diha sa binaba o diha sa sinulat nga naa sa kasing-kasing sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo mo iyang gihatagan otoridad, iyang gihatagan o gahom diha sa pagpanudlo. Mateo 28:19 hangtod 20. Muna mga Kapiliano, nga mag-ingat ta kay daghan kaayo mga dingon natog pagtuo nga mubungkag gusto nga mo pasalaag sa atong pagtuo. Managingon San Pablo, Roma 16:17, magbantay kay daghang mo pasalaag kaninyo. God bless. Mga Kapiliano, nasayod ka ba nga pinaagi sa simbahan sa iyaha nga nagkadaiya nga mga konsilyo nakamugna og libro nga gitawag og Biblia? Unya, sa diha nga namugna sa simbahan ng Biblia, kining maong Biblia nakamugna pud og mga simbahan. Bantay ha? Ang simbahan nga gitukod ni Kristo nakamugna og Biblia. Mooy naghimo og titulo nga gitawag og Biblia. Unya, mo po'y naghimo og mga kapitulo bersikulo sa maong libro. Unya, sa diha nga namugna sa simbahan ang maong libro, gibasa sa mga maalamon og nagtukod sa sariling simbahan og ning abot nag 50,000 kapin ka mga sikta gamit ang Biblia. Muna mga Kapiliano nga kung ang simbahan namugna gumikan ng Biblia, dili na kay Kristo. Pero kung kanang simbahan na mo'y nagmugna sa Biblia, pinaagi sa iyang konsilyo, monay gitukod ni Kristo. Monay timan-an mga Kapiliano. God bless.